Walay pagsupak si President Bongbong Marcos Jr. kon PBBM sa panawagan sa Iglesia ni Cristo nga patuwagon ang mga korap. Sumala pa ni Palace Press Officer Yusek Claire Castro. Subay kini sa gilusad nga kalihukan sa maong religious group sa EDSA People Power Monument kagahapong adlaw June 30 Martes. Mibarog sab si Castro nga ginatrabaho na sa administrasyon ang ginasinggit sa INC nga transparency, accountability ug pagpatuman sa balaod. Gipasabot sab niya nga kung mapamatunan nga dunay kalapasan si Senador Rodante Marcoleta, ang yansab matod pa niyang patubagon bisan pa man og miyembro kini sa INC. Ato paminawon si Attorney Claire Castro. Ang Pangulo po ay naniniwala sa paninindigan ng INC. Ipatupad ang batas, transparency, accountability, managot ang dapat managot. At yan po yung ginagawa ng administrasyon. Kung dapat managot ang isang Senator Marcoleta na nagkataon na miyembro ng INC, hindi po ba dapat na i-push din natin yon? Apan, komento sa usa ka netizen nga si Carmelita Gallio nga dili angay kalimtan sa administrasyon ang issue sa flood control projects. Diin kini ang punto sa panawagan sa kadaghanan nga ang nagasulti sa kamatuuran mao naman hinuon ang ipakulong o ipiton sa panggamhanan.